victory, and when I fall, I'm so grateful that I'm still standing tall. I thank you for my tears. The pain helped me overcome my fears. You've been good to me down throughout the years. It's a miracle that I'm still standing here. All that I am is because all that you brought me through, and everything I survived, it's all because of you. I thank you for it all, the good, bad, the ugly, great and small, the times of victory and when I fall. Oh my, I'm so grateful that I'm still standing tall. I thank you for my tears. I thank you for the tears. The pain helped The me. pain helped me overcome my Pain helped fears. me overcome You've my been good to fears. me down throughout the years. Yes, you have. It's a miracle I'm still standing here. All that I am It's because of all that you brought me through. and everything, everything. It's all because of you. How can I say thank you for all the ways you made for me? Thank you enough. The doors you opened, the times you were there, always making a way for me. Thank you My enough. heart cannot express the gratitude that I feel for you right now. Thank you enough. So I just have to pause for a moment right now and say, I gotta say thank you for all you done for me. You've done for me. Oh, thank you Thank you for every opportunity. for every opportunity. I gotta say thank you. Thank you. I gotta tell you thank you for all the ways you made. Always made a way. Oh, Thank you. I just wanna say, I just wanna say thank you for my life. for my life. Thank you. Thank you. Thank you. For my health. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Oh, I thank you for it all. The good, bad, the ugly, great and small. The times of victory and when I fall. I'm so grateful that I'm still standing tall. All that I am is because of all that you brought me through. And everything I survived, it's all because of you. I'm grateful for you. The Lord bless you and keep you. Make his face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn his face toward you
In our worship this morning, we will continue to claim on His promise as He has said in His word that when one or two are gathered in His presence, He is in the midst of them. So why don't we just lift up our voices? Come on, just lift up your voices and welcome the presence of God in this place. Heavenly Father, we thank you, Lord God, for a brand new day. Lord, we thank you, Lord God, for renewing our strength, Lord. Lord, we thank you, Lord, for your mercies are new, Lord God. Lord, we thank you, Lord, for what it is that you're about to do. Lord, we are just excited, Lord God, for your presence, excited, Lord God, for a move, Lord. Lord, we are just hungry, Lord God, for you. Father, we pray, Lord, that as your people come, Lord, that they would see signs, wonders, and miracles. Lord, that they would experience you in the manner that they have never experienced you before. Father, as your people would come, Lord, may their hearts be ready, Lord God, for your worship, Lord God. Ready, Lord God, to give you all the glory. Father, to give you all the praise and adoration that you deserve. Lord, we pray, Lord God, Lord, that you would continue to use us, Lord God, to be your vessels, Lord God. Lord, that today, Lord God, that we would drink from your presence, Lord God, that we would be filled by your Holy Spirit. Lord, that we would be able, Lord God, to do what you want us to do, Lord God. So, Lord, we just honor you in this place. Lord, be magnified, Lord. Be glorified. Lord, all the glory and all the honor belongs to you. In the mighty name of Jesus Christ, we pray. Maayong bunta, Bisigo. Good morning to everyone who's here and to everyone who's watching and joining us online. Let me just encourage you, no, that wherever you are, ayaw mo kahadlok, ayaw mo ka wow, just worship God freely. Don't just watch, but join in with us. Amen? Amen. Come on. Pagasimbahon ka. Pagasimbahon ka.
ko ikaw sa matagataw. Hinabuhi ko ikaw lang ang bulakan. Kasama ba? Wala kasama siya. Sa tahanan ko ikaw ako na. Lagi ko ikaw sa matagataw. Hinabuhi ko ikaw lang ang bulakan. Kasama ba? Wala kasama siya. Sa tahanan ko ikaw ako na. Maramihan na Jesus. Just give God all the praise. Kung ikaw Lord, we worship you, Lord God. Lord, through every circumstances that we go through, Father, we believe that your word is true. And because of that, Lord, we know that we can stand firm. Because at the end of it all, Lord, we will be able to see a victory. Because the battle has already been won 2,000 years ago. All we need to do is trust you. Come on, let's just worship him. Oh, so no, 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 no. Makita ko ang kadaugan, makita ko ang kadaugan, kayang gubat niya sa amahan. Makita ko ang kadaugan, makita ko ang kadaugan, kay di tapos na niya ang tanan. Makita ko ang kadaugan, makita ko ang kadaugan, kay ang gubat niya sa amahan. Makita ko ang kadaugan, makita ko ang kadaugan, kay di tapos na niya ang tanan. Wala hinagiban ng ulahutay, ang kagitgit man di makadaog. Kayang akong Diyos madaugon kanunay, wala siya'y kapilihan. Come, just sing one more time. Wala'y nagiban ng ulahutay, ang kagitgit man di makadaog. Kayang akong Diyos madaugon kanunay, wala siya'y kapildihan. Wala siya'y kapildihan. Come on, just
Hello. Tinuod, magamhanan yun ang atong Ginoon Diyos. Amen? Amen. Pakpakan na to ang atong Ginoon Diyos. Hello, palihog lang kining usang microphone. Lingkod na ang tanan. Karong buntaga, hatagan na mo kamughigayon sa pagsulti sa mga maayong butang nga gibuhat sa atong Ginoong Diyos. Microphone dito kan daddy. Mayong kuan bagong tuig ninyo tanan kanang nagpasalamat ko sa Ginoo akong Nissan Navara 2009 naguba pero di palupig ang Ginoo ha maayo kay Ginoo gitagaan ko niya og 2022 Nissan Navara na top of the line maayo kay Ginoo di palupig yun. Amen. Praise God, praise God. Hallelujah. Ato i-dedicate niya. Kinsa man tong naguban pagsakyanan. Basig bailuan sa Ginoo. Bailuan tong kuan kiya-kiya. Bailu og tarak-tarak. Praise God. Okay, naa pa? Kinsa pa ang naka-eksperyensya sa kaayos Ginoo? Atong generic Buntag sa pharmacy. tanan, no? Ako kaming pasalamat sa Ginoo kay katong sa pagbagyong Odette, ang among balay napalibutan sa tanang kahoy mangga kay mito niya ang among sakyanan naray gyud siya sa gawas. Katong paghuro sa hangin, mang flashlight mi hala nung sa naghatong sakyanan no wa maun sa sikreto sa ang nahitabo una i-dedicate gyud ang sakyanan sa Ginoo. Ikaduha, gamiton ang sakyanan para sa gingharian sa Ginoo. Gamiton sa ministry akong anak, sayod anak, gasolina libre. Walay iway kwintahay. Ikatulo, hatag ka sa imong tithes. Ikaapat, mo plancho ka sa imong seeds. Daghang salamat. Wa na igo ang sakyanan, nilikay Praise ang God. mga punuan. Praise God. Mutumba na unta parong sa sakyanan nilikay uy na sakyanan balintas bikas. Kinsa pa Salamat tong sa mga Dios. Ang uban kay pagtumba sa punuan mangadto na bikas nakakitag sakyanan dito ta sa sakyanan. Maing buntag sa tanan, yeah. Amen. Happy New Year. Ako pasalamat ko sa Ginoo sa protection ngayang gihatag sa during sa kalamidad unya. Tinuod jud no nga ang buhat sa kaaway murag ito is jud sa Ginoo kay during the time sa before ana nga mura lag wala ba busy kayo kay ang tindahan ni guys nga meat shop kusog kayo siya ato nga time kay kanang murag kanang sa pabor bitaw siya sa katong mga subdivision sa babaw unya after gid sa kanang bagyo hala bisiha jud namo ngumpra mi og mga kanang mura bitaw kanang ikumpra ni mga tubig kandila paypay hala hurot grabe jud kayo nya kanang ma-amaze lang ko sa Ginoo no hangtod karon nakatultol naman gid ang mga tao grabe ang ilahang kanang gihatag nga panalangin sa Ginoo kay murag sayon ra ba wala mi lisod-lisura sa Ginoo. Salamat kaayo kay ang Ginoo naghatag og provision, protection kanamo o kanang tithes og ang offering tinuod jud na. Kay giprotektahan jud mi kay ang kahoy wala jud natumba. Kanang tulo ka kahoy diha sa tungod sa among kusina wala jud siya natumba na bali siya pero dito siya sa pikas. So salamat kayo sa Ginoo kay dili na mo feel ang time nga kalisod o sa tubig na ami agas. Wala maputol. Magabi siya mo agas bisag hinay pero naagid gyapon ang tubig matigom ra ba sa adlawan magamit na mo. Salamat gid kay Ginoo, salamat jud kayo. Daigo ng Gibalik Dios. sa Ginoo ang tanang dungog og himaya Amen. sa iya Amen. kaayo. Daigo ng Ginoo. Praise God. Good morning everyone. Kanang magpasalamat ko sa Ginoo no sa protection during sa Odette. Unya di man ta ko ganahan mo share ani kay basig mo yung nga nang hambog ko ba. Pero ang Ginoo may nag-provide during sa katong wa mi suga, wa mi tubig,
gipastay ko ni Tis Marie og maayong hotel. Power. Power kayo. Naisuga na tubig bugnaw. Unya na ako internet. To God be the glory. Unya salamat po kayo sa Ginoo no nga naka survive ko another week. Amen. Praise God. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Kani mabagyuhan ta, mag-hotel na lang usata kay wa may lain. Salamat sa Ginoo. Unya kanyang iyang 1 week na survival mao na iyang weekly journey sa Ginoo. Salamat sa Dios. Good morning everyone. Happy New Year. So nagpasalamat ko sa Ginoo sa protection, especially sa balay sa akong igsuon, then sa isa na ko sa kaigsuon sa Talamban, so wala gyud maunsa. Ang akong pasalamatan gid sa Ginoo nga during sa bagyo naka-prepare gid mi sa grocery, then the water nga mainom. Na after bagyo nga agas jud mi 3 days nga, then 4 to 5 mi hunong. So every second day nga sige kog lakaw, makita jud nako along the road nga kanang nag-open pipe. So gitaga kog wisdom nga miadto jud kog MC nagreklamo, then nabalik pud ang among tubig after 6 days kay 4 to 5 na wala. So pasalamat sa kanang strength kay during sa bagyo grabe ang baha gikan sa 3rd floor to 2nd floor. So pasalamat nga ang protection nga kanang grabe. Although naay isa ka balay akong isuon na nakuan ang ato pero nabalik ra. So I praise and thank the Lord nga even sa akong brother-in-law nga gikan sa Bantayan, so gisuplayan gihapon mig tubig kay naay may nangayo nga mga taga-amua nga na affected gihapon sa nga walay tubig. So kami nahatdan gihapon. So I praise and thank the Lord even sa company nga na ako connected karon na agihapoy grocery nga I praise and thank the Lord sa provision. O sa protection gud mismo. Salamat sa Ginoo. Amen. Thank you, Lord. Amen. Hallelujah. I would just like to thank the Lord. After what happened sa among family last year, the Lord never stopped blessing us. But bisag wala si Papa, God has been using people to help our family. Bisag sa mga little na butang, and also I thank the Lord for the people that He used to help us, mga relatives, friends, PCGO family. Wagi ko ga-expect na akong mga classmates po sa school kay manabang. And I would also like to thank the Lord kay during Odette kay wala gid kayo na damage among balay ba niya. Hindi ko na Lord, ikaw ra gid ani niya. Bisag nanay taga ko na kahoy sa mo ang car kay wala gid siya natagak na salvar gid ba. So thank you kayo sa protection Lord. Then also sa akong sa studies kay pasalamat ko ni Lord kay nakoy ka ng balance sa tuition ba pero among din kay siya jud ni offer na mo pay niya wag ko ka expect. Wow. niya also sa scholarship po kay I have incomplete grades because wala pa mi nahuman sa internship, but ang scholarship na program na mo kay ilarga pun gi-retain ang akong scholarship ba bisag incomplete pa. So wow, grabe kayong blessing gid ni Lord ba. And also sa pag-eskwela sa kong brother kay nasa mga people ni support, so makaingon gid ko na even in tough times but the Lord will never stop helping us and will never stop bless us. So magpasalamat lang ko ni Lord sa tanan, and I will give Him all the glory and all the praise. Amen. God bless you. Praise God. Thank you, Lord. Ang firstborn ni Belo. Praise God. Siya si Bella. Kaya napay paabol ang bana na. Pasalamat wala ko pa. sa Ginoo nga although sa prolong walay kuryente no kay nagay mi atim nga misuna mo, I praise and thank the Lord nga naay joy nakabadlong. So then after sa bagyo naka-visit mi sa among katong bag-o namo nga members, so na amo gyud na matuod sa ilaha nga even nga nakuanan sila ato puro nabalik ra gihapon, then ma-share gid namo unsa ang pagkamaayo sa Ginoo especially sa pag-tithes. Kaya amo nga nagi siya gi-emphasize nila nga sugod karon mag kuan na gid mo og tithes kay unsa ang protection nga ikahatag jud. So I praise and thank the Lord. Amen. Thank you, Amen. Lord. Hallelujah. Ay mambuntag sa tanan day kanang salamat na ko sa Ginoo no kay
pag tumaraw ko herbal capsule baka nawala gyud man panahon sa wala. Na masalamat ko sa Ginoo kay Promotion. Advertising. Pag last nga kanang 2 weeks sa November kay nagpalpitate jud ko. Sobrang gugma ba. Pawira. Sobrang gugma sa Ginoo pero bitaw kanang murag na naluwag nga ruska bitaw sa undughan kay paspas jud kay pasong kasing-kasing manaibong sa kwarto kay ato nga night sa nagduwa kog tulo ka game sa basketball yun. Ya okay raman tarong na maginawa nun salamat sa Ginoo pero lahi ra gyud kanang nakaibation sa ilam sa mga lawas ba. Kay maluya bitaw kag apil bitaw sa maingon pa ka nga kanang nakaipagtuo sa Ginoo ba pero matistingan gyud yung pagtuo sa iya bitaw. Nga lisod jud kato nga tuigan ako aron gyud 2021 kay murag feel na ko ba nga Lord yabihan ni pagkatistinga gibuhat ni pero wala ko ba nga kanang resulta po do sa mga binuhatan ako di maayo sa una bitaw. Pero ang Ginoo faithful jud kay ang Ginoo gyud kay ang pagpa-doktor nako to ni request man ang doktor og gyud kinang ECG report ba. Ya, nagpasalamat ko sa Ginoo nga pagbalik nako sa doktor kay pagbasa niya sa ECG nako normal ra man ang kasing-kasing wala ra diferensya ba. Wa to na sobragog ma brad. In love with Jesus. Oh, maayo jud kay ang Ginoo jud niya. Masalamat po ko sa D-group namo kay bisan sa nagian mo nga kanang sa nagian gid sila sa kanang audit ba kay lang lugar mo kay kanang high ground bukid ba niya kusog gid ang hangin sa ila nga dapit nayo sa D group gani nga kanang iyang balay kay nituyok gid ko no. Uy. Pero pasalamat ko sa Ginoo bitaw kay kanang wa gid siya nibulag sa pagtuo sa Ginoo ba. Bisan tuod mga batan-on ba sila, ang batan-on magod kay lisod kay ba kung imong kuno sa imong hisgutan sa pagtuo sa Ginoo kay kung naay gamay nga trials gid labi na bag-o pa gid mubuwag dayon. Pero nagpasalamat ko nga sa papangumusta nako sa ila, nagpadayon na gid gyapon sila. Bisan na nilabay ang Christmas break ba, okay ra gid gyapon. Masgutan gid gyapon sa pulong sa Ginoo niya sa pag-eskwela sad kay online man ang pagpass namo sa mga assessment bitaw. Nya wala internet sa balay, wala say kuryente pero ang Ginoo nihatag magig alternative gid nga mga pamaagi. Ang atuwa lang gid nga magkugi ta ba. So salamat ko sa Ginoo, gitagbo ra gid niya ang tanan no. Balik ra nako niyang dungog imaya. And daigo ng Ginoo. Di sobras gugma brada. Hi, good morning everyone. I will take this opportunity to say Happy New Year. And then magpasalamat jud ko sa Ginoo kay kanang siguro sa panahon sa Odette, I trusted the Lord and nakakita jud ko sa iyang protection. He has been our strong refuge and strength kay wala jud naguba sa among balay. Praise God. Nagpasalamat ko kay kanang wala niya pasagdi akong family, wala mi nagkagutom, wala mi nagkakuwang-kuwang, but kanang nakita gay nako ako ang kadi group nga si Ing nga guba kayo ang ilahang balay niya. Sakit sa ako ang kasing-kasing kay kauban biya may sakiki niya. Ako okay ra kay kustanan niya siya kanang marag wala jud nahibilin sa ilang balay niya. Ni reach out me ni Shine ni Pastor and I will take this opportunity nga kanang salamat kayo Pastor kay mo siyang gitagaan og atop og tanan ng mga materials for her and I praise God for your lives nga kamo ang mga leader nga maayo kaayo sa amoa and then thankful sad ko sa akong D-group leader kay gitagahan niya og kanang pagkaon sa Ing, gitagahan niya water, gitagahan pa jud niya bed. Wala ihatag iyata tong Innochubena pero iyang gihatag sa ni Ing para magka-bed sila. So gi-provide ni mog atop, gi-provide pa jud ninyo tanan sa Ing. So I'm so grateful for everything. So all praise and glory and honor sa atong Ginoo. Daigo ng Ginoo. Si Eng si Gail na siya, si Gail Banzuela. Happy New Year sa tanan. Amo lang yun yung gitake ang opportunity no sa pagpasalamat sa atong church, especially sa ato ang mga nanay ug tatay nga wala gid nila biyae or wala gid magkuwang sa paghatag nato no sa atong kinahanglang mahibaw-an aron nga anate grasya sa Ginoo. So ang pinaka-recent of course ang nahitabo sa Odette. Amo lang i-share nga there's no other insurance nga mas effective kundi ang insurance sa Ginoo. So amo lang i-share nga salamat wala gyud damage sa mong balay, among mga sakyanan
bisan sa tulo ka mangga nga nagpalibot no. To be honest, tayo wala gid mi nag-prepare. Sorry kayo kay di ba sa mga nanagat na labay nga mga bagyo, wala man gyud kay nahitabo. So wala ra kami nag-prepare. But naa sa among nahuna nga dili ra pasagdan sa Ginoo. So during the bagyo gyud kusog ni jud kayo si Beth sig ingon gaw saan sakyanan ko ayaw lang Ginoo nay bahala ato. So the following day tumba ang tulo ka mangga but ang sakyanan safe ra gyud sa tunga. Hallelujah. Praise the Lord. So pagawas pud namo, so of course nakagawas mi kay okay ra man namo sakyanan, nakita gyud namo ang pagkuwang sa tubig og tanan pero nahibong ra gyud mi wa man mi preparasyon pero na-provide ra gyud amo pinahanglan kada adlaw. Amen. Until such time nga we decided nga madto sa probinsya kay wala lagi kuryente, naarat kompleto ra man sa didto, man sila maunsa, nalingaw ra sa mga bata. So makaingon jud ka nga ihan-ay gyud tanan sa Ginoo. And we were able to nagpasalamat gyud mi kay we were able to finish ang goal ni Mrs. sa among negosyo before gyud sa bagyo. So wala mi na problema kung sa pay mga absunon kay wala na ba internet, wala na tanan. So we did everything before the bagyo gyud. One day before the last case na we've submitted, and we're very thankful sa Ginoo sa iyang grasya. Si Beth is the number 1 agent tay sa among branch. Congratulations gyud. Salamat gyud kay sa Ginoo. O we were able to help more than 60 families sa tanan namong nakuan. So kana lang daan, nagpasalamat mi sa paggamit sa Ginoo namo being instruments nga makatabang po sa ubang tao. Thank you, Lord. Congrats. God bless. Dalaygo ng Ginoo. Hallelujah. Best insurance is the Lord. Amen. Pero kung wa mo'y Ginoong klarong sa pagtuo, duula sila, kaya na sila insurance. Salamat ko sa Ginoo kay tinuod gyud to kay ang Ginoo gyud ang insurance namo. Kay pagka Odette, nami project sa Danao and nanay structure, nanay fence. So unya ang fence namo kay puros mga sin ra ba. So ang gihunaw gyud namo kay wa na gyud mabilin sa fence. Kay sigurado gyud luparon gyud to sa hangin, kakusog sa hangin. So the mga 3 days after or 4 days after sa Odette kay we tried to visit Danao sa project and sige ako speaking tongues padulong dito sa padulong dito sa site ni ingon jud ko Lord kanang may tanapay mabilin bisag usa ra gyud. Sus pag abot gyud namo ana ko la kompleto man. Hallelujah. Sa sulod sa fence kay na yung mga mangga, outside the fence na yung mga mangga. So, we were thinking ang structure kay nanay yung mga poste, inana ba? So, abi na mo kay sus ang structure kay nagbarog yun anak ko, sus klaruha yun ang structure kay wagi mangga na tumba o niya. All the mango trees kay away from the structure siya natumba. And there were few fences nga naigo sa mangga but in total kay 10 nga sin ra ang kinanglan ipuli ba. So anak ko grabiha ka maayo sa Ginoo gyud kay I was really expecting nga wa naging mahabilin. So mao to kay nang lahi ra gyud ang Ginoo if you're a tither kay i-protect gyud niya ang inyuhang assets and inyuhang mga kabtangan ba. And another thing kay nagpataod mi kuryente sa Sebeco didto but the contractor kay ningon sige siya postpone ba sige siya delay. So naglagot na gyud mi kay hapit na gyud ang magsugod ang project wa pa gyud kuryente nakita para mi ba. Unya naabot bitaw ang Odette anak ko sus dakuha siguro gasto na pod ani kong nataod gyud tong kuryente namo. So nagi plano ang Ginoo gyud nga na-delay gyud siya. So salamat gyud sa Ginoo gibalik gyud nako tanang dungog og himaya sa iya kay he is so good. Amen. Yeah. Praise God. Amen. Amen. Dili lang siya sus na unsa to. So good gyud ay. Daigo ng Ginoo. Praise God. First and foremost, I just want to thank God for giving me a wonderful parents because during the Odette kay I was kanang na-amaze ko sa
kanang gidu sa akong parents ba. So si Papa kay sige ra siya og kanang sige siya pamati sa balay kung unsay na sa balay ba. So sige ra og sunod-sunod ni Papa. Then all of a sudden kabantay ko nanay sige kanta og praise and worship sa ubos. So mo dito si Mama. So I just want to thank God kay ana ginano kanang mumesh gid ba ang ihatag ni Lord sa imuha. Mo na akong na-learn nga kanang najay usa nga even though the two they become one ba. So mo na nga I was just amazed nga si Papa siya tigtanaw sa balay niya si Mama ang ambag ni Mama ito grabe sige ra gyud siya ganda dito the whole Baguio ba. So I just want to thank God for the things nga I learned during that Odette. And then I just want to thank God as well nga for the opportunity nga yang gihatag sa kuha kay niana man ko ni Lord kanang highly favored man ko nga in a sense nga you have given me work and the same time gihatagan ko nimo opportunity nga other people doesn't have nga I do have. So I want Lord nga imot ako atagan og opportunity in a sense nga to be able to help those people who are in need dili ra through prayers ba. So moto to God be the glory. I was given the chance to makakuyog niya ati Sean and what I did was kanang ni chat ra ko sa ni text ko sa ako ang boss early in the morning and I told her that I wanted to join the operation and moto my boss supported me so I just want to thank God for kana nga I was able to join the relief and moto nga to make the long story short nibitaw akong lawas so Friday I was not feeling well and moto siya I was not feeling well I was having fever and so I just want to thank God kay kanang dagan musud sa mind ba kay you know what's going on karon no. Pero I just want to thank God kay the healing and the people that He has placed in my life to take away the negativity in the mind. Amen. So I just want to thank God kay karon Sunday grabe Friday I wasn't in the mood to stand up kay kanang fatigue jud akong lawas gilantan murag ambot lang favorite jud kay nako higdanan pero karon kay I thank God nakagawas na jud ko sa balay feeling better than before and all those things is because all the glory belongs to the Lord. Amen. Daigo ng Ginoo. Praise God. Salamat sa Dios. Ako kay Kuan. I wanna thank God kay during katong napo koy Odette story. During katong bagyo na-timingan jud siya na that week was the week na we got our booster shot sa vaccine. So Kuan sa first dose igo ko kayo, second dose wala ra. Pagabot sa booster kay mura jugog na barag sa barag to the max na di ko kasabot sa kong gibati. So grabe gilantan jud ko ato and all. Nya sa night sa bagyo nakana ra jud ko na grabe bitaw og favor gihatag ni Lord dili lang sa among balay pero sa among neighborhood kay tungod sa among balay na shielded ang among mga silingan tungod kay ang among balay mo'y naigo ilahang balay wala so kana and then protection kay we were given opportunity to help among neighbor kay natagakan ang ilahang sakto ba to dali? Natagak fence dili marag natagakan ilahang mangga na tumba. Natumba sa ilang balay so naguba ang ilang balay and then nag-rescue me sila daddy yan itabang ko slide pero I wanna thank God kay safe ra bitaw makita nimo na pagsud sa mga bata pagsud nila sa balay kay mga English pa kayo so kanang happy ra sila ana ra sila na brave sila and then the next day kay nakita nako ang kuan ang hope bitaw despite the disparity na makita nimo lahi ra bitaw jud nya ang promise ni Lord that He would restore and it's very exciting instead na murag maguol ang nisod jud sa kong mind ato is katong mga previous na sermons bitaw na how God has used this kareng katong 7 years of famine 7 years of kanang
nabali. 7 years of blessing and then 7 years of famine that was used to bless Joseph. And nakahuna-una ra jud ko ato kay nakana ko grabe kayo ang timing ni Lord because everything happens jud for a reason. Wala jud oras na sayop bitaw ang Ginoo og ang word. And then I'm also grateful because nahatagan mi og opportunity to help sa relief operations. And ako jud personally first hand nakita jud nako ang devastation sa south nya. Nakana jud ko na layo ra jud kaayo ta diri sa city. Although yes, devastated ta diri sa city, but pag makita nimo dito, makita jud nimo na ang coastal areas kay wiped out jud siya niya. Makita jud nimo ang madungog nimo ang stories na grabe ang naka-save lang nako kay katong akong gibuhi na baboy. Kay kung wa nako siya gibuhian, patay na unta ko ron. Ginana na mga stories, but I want to thank God because dili kay inana ka grabe ang atoa, wala kay tay lives lost. Kana jud ang akong dako na testimony na wala ko'y nadungog na taga Pisigo na namatay. Dako dyan ako pagampuan na He would spare us. And I want to thank God for the opportunity that we were given to help sa relief operations. Murag natuyok na mo ang Tibuok South. Tibuok, yeah. We were able to help out a lot of pastors and grabe jud makita nimo na pagkita bitaw nila sa bugas, it's not much. It's only 10 kilos, pero mura silag nakadaog og 1 million and nakana jud ko na grabe, it's a very humbling experience to see ba na ang gratitude sa mga tao, it's different compared sa kanang when they are entitled. And makita jud ako na God has continued to stay faithful and true to His word. So, glory to God. Thank you, Lord. Nice. Hallelujah. Daigo ng Ginoo. Kani atong igsuon nga kuan siya Good Samaritan. May buntag sana sa tanan, Happy New Year. Ang pasalamat ko sa Ginoo no kay maayo gid siya ba. Kay ang atong bagyong udit nga niagi, mahikatawa lang ko kay mura bitaw kanang walay bagyo kay ang among sakyanan among gigawas, gibutang namo sa tubangan ba sa grahe ba. Kay trapal ra man to nga among grahian. So gitabunan pa namo kanang iyang cover bitaw. Unya pagka human sa bagyo among gi susi unsa ni hitabo mura malag way bagyo kay ang iyang cover di ara gyapon ba wagin maunsa pero ang trapal na natumba ang motor pero wa ra pud siya maunsa. So grabe ang protection ba unya ang amo sang balay nga namalhin na makwit mamisa katong konkreto nga balay nya naman toy sangas sa kasya da sa atop ba. Amora gyud among sige lang mi nangatan-aw sa mong balay kaming prido maunsa. Pero salamat sa Ginoo kay iyara man gyud kabukab ang atop mubalik-balik ra pod unya ang sanga wara gyud siya maunsa nahurot na lang ang iyang dahon. So nagid ang protection sa Ginoo basta imo lang siyang unahon. Lalaygo ng Ginoong Dios. Aw kang Brother Willie sa DI ning bisita mi didto no niya nakita ginamo grabing gubaa sa iyang balay no kay bukid man unya gabok pa yang balay. So salamat sa Ginoo nga nay mga kaigsuonan nato nga gihikap sa Ginoo naka-deliver na mi didto og kani siyang sin og kanang pangbungbong nga plywood nya naghuwat na lang ta sa nagnihit man ang kahoy na dindi na kog abot wagi kahoy bisa sa mga bansuhan nga kuan wala kay nagnihit kuno ang delivery nya na kunoy delivery sa kuno perting mahala so wa gyud so huwat na lang gyud nya salamat sa Ginoo nga pohon kung nanay kahoy malihok to matabangan sa mga tumakaigsuonan nga real men nya salamat sa Ginoo no kay atong 25 nagabisita sa media dito sa probinsya kanang among gibisita mong ugangan. So makita nimo no nga ang atong magian ba sa Sibunga Karkar. Pasalamat gyud sa Ginoo nga ang ato ang kahimtang maayo pero ilaha pertig yung gubaa. Makita nimo nga murag kuso-kuso So salamat sa Ginoo nga pag-abot namo didto mura ra pug way bagyo didto hitabo sa ugangan kay hapsay ra man kayo ilang panimalay. Nya salamat sa Ginoo nga tanan ng mga relatives dito mayro pug kahimtang. So kung unsa imong gibuhat ngadto sa Ginoo dili lang ang imong
kanang bitong pamilya mong ang ma-safe ang tanan gid mo nga relatives. Thank you Lord, dalaygo ng Ginoon Dios. Amen. Daygo ng Ginoo. Good morning everyone. Nagpasalamat ko sa Ginoo no kay kanang katong time sa Baguio, murag this is my second life na kay kanang grabe padung ko uli sa balay, nakita jud na ako nga grabe ka kusog sa hangin. Although taga-isla ko, sanay mi sa kusog sa hangin, but kato nga time gyud nakaingon jud ko ang Ginoo ra gyud nagprotektar sa mua. Paguli na ko sa balay nihilak jud ko, Lord, grabe ang protection imong gihatag nako nya. Kanang at least ako mga anak safe sad niya. Kanang dito na ko nakita nga kanang iya jud mi giprotektahan. Nakita na ko nga kanang nay natumba nga motor, ang mga kanang punuan ba nga nangatumba na niya, halos nagso. So, mura pag kanang nakaingon ko nga, grabe ang Ginoo pag matag og protection nimo. Kanang sa kadaghan akong naagihan, karon ra nako naagihan diri nga inani di ay, inani ba, kakusog diri niya. Wala ko kahibaw nga inani kakuan ang bagyo. Kaya, nagpasalamat ko sa Ginoo kay kanang karon nga year, kanang gitagaan ko niyag sales. Although maski ang akong seller naingon siya nga kana nga property para jud na nimo kay I have a lot broker na ako siya anak ko na siya mga broker nga pero pag abot sa ko within pila lang ka months napahalin ako siya nya nakaingon ko nga kanang Ginoo pag kanang hatag sa imuha nobody can say no nya Christian is yang seller nagistorya mi siya abi nimo ikaw gipili jud ka para jud nimo gihatag jud nimo sa imuha. Nagpasalamat ko sa Ginoo kay kanang although daghang ko kanang sa amo ang kuan mag-agi sa mi sa financial kay ang usa wala pa gyud siya nakasakay but ang Ginoo nag-provide jud sa tanan. Tinod na nga every time mo tithes ka kanang matingala na lang ka nga hala no gitagahan dai ko ani nga butang. Tanan all the glory akong gihatag sa Ginoo. Thank you Lord. God Amen. has been so Praise God. good. Amen. Yeah. Higit ta pasagdan sa Ginoo. Ginamdam ko, nagbiyahe ka in the middle of the storm. Di ba ni uli? Ang mga bata, nag-text ni Chanel, wala si mama, kami ready, ngit-ngit, nangilak na sila. Safe lang. Yeah. Thank you Lord. Praise God sa protection. Isot ka na mo biyahe no, during the storm? Grabe, kita ni mo nang hagbong na ang mga piligro kaayo. Okay, But thank God napa? for the protection. Pasalamat tas Ginoo. Counting 1, twice. Okay, mungadto ta sa pagpakpak, pasalamat sa kaayos Ginoo sa atong kinabuhi. Pagpasalamat po ko kay gahapon naka relief operation usa na lang wa na mo naabot ang Ulango Island, and we hope to go there by hopefully this week. Among ihatod na lang gyud kay wa man gyud communication sa Ulango. Unya isla man na siya, wa man ay bukid, so dako pud sila igo dito. And we have communicated to the pastors atong area pero wala gyud mi success to talk. Nagpadami og tao pero wala pa feedback kung unsa ray nahitabo. Ang amo lang pasalamat ang feedback nakaabot sa amo through communication sa lain nga okay ra, mga butang ray na nga gusbak pero walay nakalas nga kinabuhi. So salamat sa Ginoo. And all in all, murag ni abot na og almost 1,000 relief goods ang atong napanghatag sa mga kaigsuunan. Salamat sa Dios. Unya, naapay usa ka panalangin amo na lang gihuwat kay dugay kaayo. 2 weeks ang among gihuwat na ay nitabang si Kong Alan Cayetano para sa kapastoran. Muhatag siya sin og kaning imong makita sa midroom plywood para sa mga kasimbahanan. Unya sa request pa lang, una, ingon Pastor, masyadong malaki ata yung inyong request. Tingnan na lang namin. Ang gi-feedback sa ako sa coordinator, 50% ang sasagutin. Paghatag nila sa ilang i-deliver, wala pa man na-deliver, kay taas og linya sa big enterprise, gihatag nila ang tanan na akong gipangayo. Nangayo kog 1,000 nga sin, 1,000 nga sin nga 22 by 12, 22 by 10, 22 by 8. Unya nangayo kog plywood 1/4 ug 1/2 ug mga lansang wa mo gi lumber.
So kana lang, kung bahala na mong lamber, na mo mga nakitang mga punuan sa lubi ng atumba, mo ala na ibarog, ligon pa na. So amo na lang gipanikamot, pero salamat sa Ginoo, amo na lang gihuwat ang delivery para sa mga sin sa kasimbahanan. Sa pagkakaroon, no, gihatagan kog mga report, kaya nangayo makog report, ang atong mahatagan, dili ni makumpleto ang ilang pangayo, pero pagkahatag tagpipila, at least maapod-apod sa tanan. Pero sa ilang picture gihatag igsoon, makaingon jud ka, Lord, tabangi in town me, nanimalos ang yawa. Pero salamat sa Ginoo, kay mas gwapo man ang ipulis Ginoo sa ngalan sa Dios. Amen. Salamat sa Ginoo. Ato pakpakan ng Ginoo, daigo ng Ginoong Dios. Praise God, okay? I believe ang kada usa ka nato aduna tay istorya. Aduna tay testimony sa kamaayo sa Ginoo. Una, ang protection, ikaduha ang provision, unya ang pagpanalipod niya nato sa mga sakit. Amen. Okay, so sa panahon sa pandemic, makita nato no nga lahi sad ang pagpamaligya ato karong panahon na sa kang Udet, lahi na sad nga pagpamaligya. Di ba? Season sa pagpamaligya. So, I don't know kung unsa na sad ang moabot. Pero atong mabutang sa kasiguraduhan ng atong kinabuhi. Okay? We can secure our 2022. Adun na tulo ka butang unsa to pinaagi sa first fruits, sa tithes ug sa atong offerings. So you can secure your year sa sugod pa lang sa tuig atong ma-secure wata kay baw unsay umalabot, no? Apil na magunang tragedy sa kinabuhi, ingon man Bible nga in this world you will have troubles. So, nagyon ay panahon na season of famine, season of especially karon na global climate change. So, excuse me. Ang climate nagkausab na gani ang panahon. So, hasta ang linog, nagkasigi-sigi na ang linog. Ang volcanic eruption, sige-sige na sad, unya karong typhoon. So, we need to secure ourselves. Amen? So, ang pag-secure nato, dili during the storm, before the storm. Okay? So, sometimes kami sad, mi ka-imagine, ngayon nato dito kakusog, wag yung ingong giandam yun. Nakakita ako sa akong silingan, nang hipos sa iyang tanom, nang hipos ko, pero wag yun ako ingong gihipos. Pagka dungog na mugnay na namugbuak, hala, ang mga hanging plants. Ang ipanggawas na mo. So, na-save. Human yun na panguha. Madungog na yun na mo ang mga nangabuak yun. Thank God nga mga frame na itong ginagmay nga na sa gawas. So, we need to secure ourselves. Gitudluan ta sa Ginoon saon. Una, ang pagdala sa unang bunga, ikaduha, pag-tithes. Ikatulo, mao ang atong mga seed. So, kining unang bunga, ato ka ng buhaton sa unang Sunday sa February. So, kining month of January, mao kini ang panahon nga imong igahin ang imong unang bunga diha alang sa Ginoo. Ang paghatag og unang bunga, usa kini sa paghatag og himaya o dungog diha sa Ginoo. Makita na nimo sa Proverbs chapter 3, verses 9 to 10. Imo nang makita nga nagaingon diri, honor the Lord. Okay, unsaon na to ang Ginoo? Honor. Atong i-honor, atong pasidunggan, atong itagagihimaya, pinaagi sa atong mga unang bunga. So you can do it kung ikaw usa ka negosyante, una nimo nga deal, kung ikaw na ba nagtrabaho, pwedeng unang sweldo or whatever, or ikaw naninda, ang una nimong income every morning, mo na imo nang igahin para sa Ginoo. Okay, so, but the concept is, una, ang imong unang abot. Okay? Makita nato ni sa kinabuhi ni Abel. Si Abel gipaboran sa Ginoo. Nganuman, ang una, ang firstborn, ang pinakamaayo niyang unang mga nati, unang mga anak sa mga karnero, iyang gihalad sa Ginoo. Nalipay ang Ginoo niini. Okay? Ikaduha, ang kining first fruits, ikausara ni buhaton sa usa ka tuig. So it is done every year. Mao nang every January atong i-refresh ang atong faith, atong tan-awon balikon sa Biblia ug atong lig-unon ang atong pagtuo sa Ginoo. Ingon sa Nehemiah 10:35,
we also assume responsibility of bringing to the house of the Lord each year the first fruits. So kada tuig magdala kitag unang bunga diha sa Ginoo. Ikatulo, pwede nimong ihatag tanan or pwedeng some. Okay, unsa man ang tanan? Asa man na nato makita? Kanang tanan makita nato sa Joshua 6:17 and 19. Please take note of the verses. Joshua 6:17 to 19. Ni ang unang nga giyera sa mga Israelita nga giatubang mao ang conquer sa Kanaan. Dito sila sa Jericho. Okay? Gignan si Joshua sa Ginoo, mean siya, the city and all that is in it are to be devoted to the Lord. Gignan siya, niining fight, you're not going to take any plunder. Tanan nga silver, tanan nga gold, tanan nga sinina, tanan nga inyong makuha, devoted na sa Ginoo. So, si Pastor would always encourage mga businessmen, especially mga negosyante, una ninyo nga kumbate, una ninyo nga deal. You can give it all to the Lord. If you want your 2022 to be secure, una nga kumbate nimo, ihatag og ihalad ka na sa Ginoo. Okay? Ug ato kini makaplagan nga dunay natintal o sa kaduha nilang nga giyera, sige na gyud sila pilde. Naginan sila sa Ginoo na unsa man mo, nganong hilak-hilak mo diha. Siya naron tanawa, surbihan ninyo na ay nangawat ninyo. Okay. Ikaduha would be Psalm. Okay, Psalm. Exodus 23:19 or Deuteronomy 26:1-2. It says, bring the best of the first fruits of your soil to the house of the Lord your God. Okay, meaning best. Pili ang pinakamaayo. So Deuteronomy 26:1-2, it says, when you have entered the land, the Lord your God is giving you as an inheritance. In verse 2, take some of the first fruits. Kuha mo pipila. Okay? Take some of the first fruits. So, kini, pagpasidungog sa Ginoo, and then ikaduha, imo ka ng buhaton sa usa ka tuig. Ikatulo, you can make a decision whether to give all or give some. And then ikaupat, it secures your whole harvest for the year. Ingon si Brother Bimbo noon, yes, naka-insurance, pero wag yung makalupig sa insurance ni mo diha sa Ginoo. So kini first fruits, mo secure na sa imong abot sa tubuok tuig. Okay? Waka kabalo nun ay mga umalabot. Pero when you bring the first fruits to the Lord, ingon sa Romans 11:16, if the part of the dough offered as first fruits is holy, then the whole batch is holy. If the root is holy, so are the branches. So mahimo siyang holy, meaning separated to the Lord or gicommit nimo sa Ginoo. The whole batch, antibuk nimong abot for the year 2022, it becomes holy to the Lord. So, muna makaingon ta, it is securing your 2022. Imong gi-secure ang imong 2022 sa insurance, insurance policy. This is the best insurance policy that you can have in your life. That your properties are insured, your life insured, tapos ang imong mga everything that belongs to you insured diha sa Ginoo. Kung maguba man gani na, pulihan og mas nindot, mas bago. Og ang tanan mo ingon, amen. So nagatudlo ta ani para ato kining i-apply. Og di gyud mo magmahay. By the time nga adunay mga katalagman mo abot in the year 2022, na nasa ni Omicron no, wag yun takabaloon sa mga mahitabo. Pero giingon na si Biblia, there will be perilous times. Magkalisod o magkapiligro ang panahon. So, kung bright ka, na kay wisdom, apply and listen to the Word of God. Ug tanan nga masinubdanon mo ingon og amen. Okay? Salamat no, panalanginan kita sa Ginoo. Kuha ang inyong mga tithes, ug ihatag sa Ginoo. Ang first fruits, first Sunday of February na nato buhaton.
Ang puta, Ginoo. Salamat kaayo sa mga testimonies nga among nadungog. Lord, sa protection, sa provision, o Lord, salamat even sa hope nga gihatag nimo sa among mga kasing-kasing. Imo kaming gitudluan. O karon, Lord, among isecure ang among kinabuhi diha kanimo, Ginoo. We know when our lives are put in your hands, we are secure. Because ikaw ang among kasiguraduan. You are our secure foundation. Mag-aandam kami sa mga unang bunga. Hinaot, Lord, dili kami matintal. Proteksyon kami sa ngalan ni Jesus. Among gapos ang mga panintal sa ngalan ni Jesus. Lord, bisan pa sa imo ikapulo, we are going to be faithful to you. O sa among mga halad, Lord, nga kini magahatag og bunga og harvest sa among kinabuhi. Father, receive your tithes and our seeds. In Jesus' name we pray. Amen. Hey, PC Go, here are some of the ways you can give your tithes and... Good day, PC Go, here are some of the ways you can give your tithes and offerings. There are envelopes available for you at the back, but please remain seated as the ushers will receive your tithes and offerings. If you are joining us online, here are some of the ways wherein you can give your tithes and offerings. So set your hearts right as we give unto the Lord. And don't forget, every believer is a disciple maker. God bless!
captivated, say it, I'm on a whole new retreat. My space invaded, upgraded, I hear you talking to me. It's in the boom of the thunder, it's in the cool of the rain. And I'll say, I don't ever wanna get away. Tonight is beautiful, it's got my mind on you. And everywhere I turn is a reminder. I see you in everything, all day. And every beat of my heart keeps reminding me. I see you in every little thing, all day. No matter where I go, I know your love is finding me. I see you in everything. You're all up in everything. My soul's awakened, I'm taken by all the beauty you bring. You got it blaring, staring, love watching you do your thing. There's no mistaking your style, no mistaking your touch. I see the grin, I see the subtle of your love. Lord, I see you in everything, all day. And every beat of my heart keeps reminding me. I see you in every little thing, all day. No matter where I go, I know your love is finding me. It's finding me in everything, all day. And every beat of my heart keeps reminding me. I see you in every little thing, all day. No matter where I go, I know your love is finding me. Amen. Thank you, Lord. Salamat sa Ginoo. Bisang giudet ang ilang kanta ni sayaw lang gihapon. Amen. Maayo ra gyud ang Ginoo. Atong ablihan ang atong mga Biblia igsuon sa Roma kapitulo 12. Roma 12 atong teksto karong kabuntagon. Atong paspason gamay kay ang oras gamay na lamang. Roma 12:1-2. Busa mga igsuon tungod sa dakong kaluoy nga gipakita sa Dios kanato, hangyoon ko kamo sa pagtugyan sa inyong kaugalingon ngadto sa Dios ingon nga buhing halad, balaan og makapahimuot kaniya. Mao kini ang matuod nga pagsimba nga angay ninyong ihalad. Ayaw kamo pagpahiuyon sa pamatasan niining panahona, ipabag-o hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagbag-o sa inyong panghuna-huna aron masayran ninyo ang kabubuton sa Dios unsay maayo, hingpit ug makapahimuot diha kaniya. Amahan tudloy mi karong kabuntagon sa pagpadayon sa paglig-on sa among sinugdanan sa bag-ong panuigong 2022. Ikaw ang mahimaya mulig-on sa among pagtuo ug pagsalig, mupausab sa among mga baruganan ug hatag og kaligunan sa among kaugmaon. Tudloi kami paagi sa imong pulong, gamit ako o Dios ng imong alagad nga mopahimangno sumala sa imong tumong sa matag usang kasing-kasing sa ngalan ni Jesus. Ug tanan mosulti og amen. Atong gisugdan ang bagong tuig paagi sa pagbalik sa pulong sa Ginoo nga nagtudlo kanato nga ang pulong sa Ginoo mo'y angay nga muhari kanato. Josue 1:8 nagtudlo nga dili nato pasagdan nga mawala, dili nato pasagdan nga mubiya ang pulong sa Dios sa atong pamaba o kanabot pasabot nagagikan sa kasing-kasing. Kaya ang pulong sa Ginoo mooy pamaagi sa Dios. Di mao niya iyang gitawag nato nga modus operandi, mo na iyang SOP, standard operating procedure. Kung gusto ka makahibalo sa mga pamaagi sa Ginoo, basa sa pulong sa Dios. Gusto ka makabalo unsay gusto sa Ginoo, unsaon niya pahiluna pagbuhat sa kalihukan naatanan sa Biblia.
ug ato po nakatunan nga ang pulong sa Ginoo gikinahanglanon aron masayod ta sa unsay saad sa Dios. Kay dili tanang saad nga imong hunahunaon maoy gikan sa Ginoo, ang iya lamang mahatag katong iyang gisaad. Ang wa niya gisaad dili na niya mahatag. Dili pud siya mo sugot nga ang kabuang o binuang o atong matawag nga mga kalihukan sa yawa iyang paluyuhan. Wa na mao na nga makita nato nga ang kaalam sa pulong sa Ginoo mao'y mopahatag og lamdag sa atong kasinatian. Ug ang pulong sa Ginoo mao gyoy atong mabasihan kung makaangkon ba ta sa saad o dili. So kung wala kay kalamag unsay pulong sa Dios, dili gyud ka makahawid kung iyaha ba sa Ginoo ang imong mga paningkamot. Ug atong gitun-an ang importansya sa pagbuhat og mga desisyon. Ang desisyon dili na ingon hunahuna lang, dili na ingon nga hinaot unta, dili na usa ka mga kalihukan nga paagi lang sa hunahuna o walay pagpanlihok. Ang desisyon usa ka paglihok sumala sa imong gustong tumong, sa imong gustong mahitabo sa imong kinabuhi. Ato nakatunan nga kung mo-desisyon ka, mupili ka, kinabuhi ba o kamatayon, ang uyon ba sa pulong sa Ginoo, uyon ba sa pulong sa yawa, ikaw ra gyud ang makapili. Ug sa imong pagpili ato nakatunan ang Dios mohatag og gitawag nato nga mga resulta sa imong pagpili. Ikaw ang makapili sa imong buhaton, pero ang Dios ang mohatag og tubag sa resulta sa imong pagpili. You cannot choose the consequence. You can only choose the activity you want, and God is in control of the consequences. Naatay unom nga pahinumdum kaninyo nga atong gisulti inyo ning balik-balikan, ipamantala sa inyong mga notebook, dali ninyong mahinumduman, unom ka desisyon nga angay ninyong buhaton karong tuiga nga magdala gayud kini kausaban sa inyong kinabuhi. Una, ang desisyon sa pagtubo espirituhanon, tarong klarong nga relasyon sa Dios ug naa kay makita nga kausaban sa imong kinabuhi espirituhanon nga mga butang. Ikaduha, nga ikaw mag-usab sa mamubarug ka sa gitawag nato nga saktong mga baruganan paagi sa saktong pangunahuna. Ikatulo, nga atong pangitaon ang kabubuton sa Ginoo kung unsa gyoy gasa sa Ginoo sa ato, and that we ought to be doing the assignment of God in our lives. Ikaupat, ato nakatunan nga gikinahanglan ta nga himsog ang panglawas. Mo decide ta nga himsog ang panglawas, kay grabe, seryosong desisyon ang pagpahimsog. Kay lisod pagpaniwang, lisod pagpatambok, pero mas lisod kung ang imong kinabuhi dili kahimsog nga tao ug dali ra kang mahuyang. Mawala ang saysay sa tanan nga planos Ginoo alang diha kanimo. Ikalima, nga ikaw mo desider nga dili na ka magsigig hulat og panalangin sa laing tao apan ikaw maningkamot sa imong kaugalingon nga naa kay mga pamaagi o hiyas gihatag sa Dios nga ikaw makakaplag og kaugalingon nimong paningkamot nga makaprovide ka sa imong banay. Ug ikaunom, nga imong lig-unon ang kalidad nga relasyon nga maghatag kanimo sa imong ugma. Karong adlaw sa Roma 12:1-2 akong basahon ang ikaduha nga bersikulo. Ingon diri sa bersikulo 2, mao kini ang matuod nga pagsimba nga angay ninyong ihalad, ayaw kamo pagpahiuyon sa pamatasan niining panahuna. Ipabag-o hinuon sa Dios ang inyong mga kaugalingon pinagi sa pagbago sa inyong pangunahuna, aron masayra ninyo ang kabubuton sa Dios unsay maayo, unsay hingpit ug makapahimuot diha kaniya. Ang atong mga D-group musugod na balik karong semanahuna, ang uban nakasugod na, ang uban musugod pa lang karong week. Okay, musugod na balik ang atong mga D-group ug atog yung lig-unon ang saktong pangunahuna, mga desisyon nga buhaton. Desisyon galing dili na siya usab-usab. Desisyon galing dili na ingon nga urong sulong. Desisyon gani mauna na. Ang desisyon resulta sa atong mga pangunahuna. Karong adlaw tulo ka desisyon ang akong idugang, pero kani siya dili ni siya matawag nato nga basic sa unom, no? Ato ning matawag nga pamaagi sa pag malambuon sa 2022. If you're going to be successful the way the Lord has planned, remember, ingon sa verse 2 sa Romans 12, then you will know the will of God, pleasing, good, perfect, pleasing, and good, that gikan
nga planos Ginoo para kanato. If that plan of the Lord is going to be a reality, kung mahitabo na tungod kay atong gibuhat ang iyang sugyot, unsa man ang una nga angay natong desisyonan paagi sa pagkamalambuon ang atong ugma mahimo siyang malipayon. Unsa man, una, decide to be transformed. Decide to be what? So ingon ang Biblia, ipabag-o hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon. So ang transformation mao ang pag-usab gikan sa sulod pagawas, dili gawas pasulod. Ang kausaban magigikan sa imong kasing-kasing, lig-unon ka sa imong talag, ug mahimo kang ligdong sa imong pangunahuna, ang imong mga desisyon sakto. Kay baw ka ang sayop ug sakto, ang iyong pilion ang sakto. Kay baw ka unsay hingpit, unsay dili, ang imong pilion ang hingpit. Kung naanad ka sa mga sayop nga pamaagi, anad kag korupsyon, angad kag pamakak, angad ka anang mga pamaagi nga dili iyahas Ginoo, igsuon kinahanglanon nimong mag-usab. Ngano? Kay malayo ka sa panalangin sa Dios, malayo ka sa proteksyon sa Ginoong Dios, malayo ka sa iyang kabubuton. As I said last week, na ay mga gira gikumbati nimo nga dili unta nimong kumbation, kay wa ka sugua sa Dios nga moanha ng mga butanga, kay sayop ang imong gisudlan. Ang kadaghanan sa atong mga paglantugi karon dili man tungod kay wa tay alamag, apan tungod kay nisud ka sa sayop nga butang. Kay bahog kang sayop pero imong gipugos ug mahitabo karon ang mga kaguliyang. Karon kay 2022 sa manigsuon, maayo ni nga sinugdanan ato ng hingkalimtan, atong gitun-an kana sa atong December 31 nga pagsugod sa panuigon unsay mga buhaton, ug dili na ta mo balik sa sayop unta. Kaning ato manggong pagbati, no, mo ni gitawag nga Jeremiah 19:7, kuan ko ni siya malinlangon. Ang kasing-kasing ang usa sa pinakamalinlangon sa parte sa pagkatao. Muna nga ang imong pagbati ayaw ka na pasagdi nga mugara. Kay ang pagbati mura na siya ga climate change. Unta init, mingon sa summer na ta pero nag-uwan. O karon rainy days na pero nag-summer. Walay klaro nga baruganan. Muna nga ang unang natong desisyonan pag-usab o pagbag-o sa atong hunahuna, you need to really be transformed. Kay kung dili ka mausab igsuon, ingana ka, baka kong dako, labaw pa kasi yawa usay, ang yawa gud masina nimo. Mingon nang yawa, grabiya po nimo, labaw pa makanako mamakak. Mingon nang yawa, sobraha po nimo, masilos naman ko nimo sa imong pagpamakak. Kinahanglan usbo na nato igsuon, dili pwede nga urong sulong, no? Kung kay bawta nga sayop-sayop, di na naangay natong sudlan pa. Period. Kuan manggod, why kuan? Kinahanglanon magod, dili na kinahanglan kung kana mahitabo tungod sa pagpamalikas, tungod sa pagpamakak, dili na nimo kinahanglanon. Pag-usab na lang gyud igsuon kay mao na ang gusto sa Ginoo nga atong kasinatian. Bisan asa pakagikan, bisag kinsa pay nitudlo nimo ni ana ug unsaon nimo pagdawat anang sayop nga pangunahuna, sayop lang gihapon na. Ug angay na natong usbon, short man gud mi pastor. Kung sige kang rason nga anong di ka mutuman sa Ginoo, kay sige nga short, hasta imong short, wag tango na sa Ginoo, wa na kay sinina. Mayong buntag, ako lang nang balik-balikan ba para lang makahinumdum bitaw ta. Murason o short man gud pastor, short man gud short. Hasta brief nimo kuhaon na nang nas Ginoo kay di magyud ka maminaw sa Dios. Ultimi short dili lang na mapabilin. Kung gusto ka sa sakto nga pagtabang sa Ginoo, kinahanglan consistency. Pagka matarong, pagka matinud-anon og dili urong sulong. Mayong buntag. Ingon ang Romans 12:1 and 2, no? Verse 2, mao kini ang matuod nga pagsimba nga inyong ihalad, ayaw kamo pagpahiuyon sa pamatasan ni ining panahuna. Unsay dili nato uyunan? Ang pamatasan ni ining panahuna. Igsuon left and right, no, imong amiga, higala, kaila, normal man na nilang gibuhat. Sokto man na ilang gibuhat, kay ingana man tanan ng gibuhat. Nya mukuyog day kanila. Na man kas Ginoo. Wala man kasayawa.
Kinahanglan kita ang hayag, dili ang kangitngit. Kita kinahanglan ang muimpluwensya, dili kita ang ma-influensyahan. Deuteronomio 28:1. Deuteronomio 28:1. Kung tahuron ninyo ang Ginoo nga inyong Dios ug tumanon ang inyan niyang mga sugo nga gihatag ko kaninyo niining adlaw, Enero 9, himuon kamo niya nga labaw sa tanang kanasuran sa tibuok kalibutan. Kabalo mo maigsuon kung mutuman lang kas Ginoo, mahimo kang global. Ang imong reach global. Dili lang ka local. Global o local, no, pero mahimog yung kang global. Kay kung imong basahon sa pulong sa Ginoo, wala man siya local impact, ang iyang impact global gyud na siya. Munang ingon siya sa bersikulo nga iyang gipa, himangno himuon kaniya nga labaw sa tanang kanasuran. So global impact if you follow sincerely what the Lord would like you to do. So decide you ka, mag-usab you kay son, ing naimong tapad, mag-usab ko. Aron mag-usab ka. Pero ako usa. Kay kanimang kong tano, basta galing usab-usab, itudlo dahil ang tapad. Usab ka. Ya ikaw, mag-usab sa ka. Di mo na may tabo. Dili ta kausab og tao, pero kausab ta sa atong kaugalingon. Ni adto, grabe pagkamarites nimo. Karon uban sa inyo, Dolores. Lain-lain ay gitawag sa inyo kay ngano, mare anong latest? Marites. Sige lang mong tabi, sige lang mong yaw-yaw, mga dili angay nimong, naay mga butang no, nga di nimo angay isulti sa laing tao. Pero amo kay masulti. Kabukas kuan. Igsoon ihunong na, kay mubalik na nimo gitantan, gidasok, ug mag-awas-awas pag yun. Chismis pa more. So mag-usab ta igsoon, nya ay mga uban no, ingon niya, pastor nag-ampo ko sa Ginoo nga usbon ko niya. May man ang pag-ampo, pero kay baba kay igsoon walay dihog, walay impartation, walay tabang sa Holy Spirit kung imong gusto siya ang mag-usab nimo. Ikaw ang mo decide og tabangan ka sa Holy Spirit sa imong desisyon. Kay remember, dili mo pugos ang Ginoo sa imong kinaiya. Ikaw ang mipili ni ana. So ayo ina Lord, tabangi ko nga mag-usab. May mana, pero ikaw sa mo decide. Ina imong tapad sugod unya. Naapaday gamay. Sugod karon. Ako ang mag-usab. Amen? Ang Ginoo mo tabang. Tinuod yun na. Pero ikaw usay mo decide. Aron ka tabangan. Di man siya kalihok kung di ka mo decide. Yung kadi na ko manigarilyo. Di nagyug ko Lord. Unya, nainihatag. Usa na lang. Dili pwede. Amen? Di na ko mo inom. Dahil naghatag pundador. Libre. Ingon po itong usa ka church member, pagkabaw nila pastor nga born again, wadyo ko hatagig white label. Praise the Lord. Nya, sa ibuhat sa imong igsoon, gihatag niya red wine. Unya, makahubog man sa day, no? Bisag nahurot magunako sa usa ka lingkuran, na mao. Kita rin mangita bitaw rason nene mong tapad. Hunong na naigsoon. Kinahanglan kang mutuon, kinahanglan kang musabot, ablihan ng unahuna, nganong angay kang mag-usab. Kay usahay magud mo ingon ta nga, kung mausab ko, kung dili, ikson, di na may tabo. Ikaw muna huna. Mura na bitog pagtuon og in English. Kasi ganahan makasultig in English og tarong aron maka-apply kag BPO. Ganahan ta. Pero dili mo practice, dili mo basa, dili mo tuon, dili mo sentence construction. Kapuya ba yan ano eh? Pero mga apply BPO. Unang digid ka madawat,
You've got to make the decision. If you're going to be transformed, you are deciding to change. Amen. Ni adto tulog yun na kakap sa imong rice. Karon kay ganahan kang mahimong himsog, usa na lang. Sa kaldero. Usa na lang yun kakap, unya bisag gutom pa, tubig na lang ang imong siging inon. Di po ka mo inom og mga juice or drinks, or juice okay ra no, para ka ng fresh juice, nga dili ng mga commercial juices, para ka may mong himsog, pero mo disiplina gyud, dili magyud ka. Yung kumuniwang ka, bisa pagkalibuan ka mo sulting muniwa ka, tambok lang gyapon ka. Hangtod di ka mo decide nga muusab sa imong kaon. Igsuon ang pagtambok kaon gyud na, dili na ingon nga yawa manggod. Maayong buntag. Amen. Pastor ay mangigo dita. Igsuon ang atong gusto kausaban. Amen. Ikaduha nga natong aangay natong usbon, di na nako dugayon para lang atong mapaspas ang oras. Ikaduha, ang desisyon nga mahimo gyud kang naglisod ko sa Bisaya ani exceptionally valuable. Hingpit nga bililhon nga pagkatao. If you're going to be someone the Lord will use this 2022, you have to make a decision. Mo decide gyud ka. Dili nang plano-plano lang ka ng desisyon nga imog yung buhaton nga mahimo kang hingpit nga pangitaunon sa mga tao kay nahimo gyud kang bililhon sa imong abilidad. Naman tayo gitawag nga excellence, na tayo gitawag nga mediocrity. Unsa man ang mediocrity? Kanang okay na na, pasana na, basta makahatag lang. Okay na na, kanang gamay lang nga, bisag sayop, okay na na. Ato ng usbon, atong paningkamutan ang gitawag nga excellence of spirit. Unsang klase? Ni adto masuko murag og di malipay basta ang panday murag hinay mo trabaho. Pero makakita ko nagtrabaho siya tarong mitikuloso na gyud siya, malipay ko ana, bahala nagdugay-dugayon. Nadugay tungod kay gitrabaho og tarong. Pero kana bitong shortcut-shortcuton, kadugayan makita gyud nimo. Ang akong canopy nilupad abot sa ikapitong nga balay sa among silingan nganuman. Kay ang pagkatrabaho di man tarong. Wa man mahingpit ang pagkatrabaho. Kanang mga metal nga gilukot naa gyud labot sa pagkatrabaho. Makaingon jud kuno kung tarong og trabaho lig-on ang balay, kung dili tarong ang trabaho lig-on ang udet. Now, mupili gyud ka kung mediocre ba ka o dili. Unsa man nga mediocre, pastor? Kanang mga siloso. Kanang hilig o kanang masinahon. Ako nang buhaton kay naa siya. Kaning mga kinaiyaha, dili ni maayo nga panghunahuna tungod kay walay klaro nga rason nganong gibuhat o buhaton ang mga butang. Mao ni ang mga kalihukan nga tawhanon kaayo. Kanang mediocre mentality no, kana bitaw nga wala gyud paningkamot nga maayo ang pinakaresulta. Kinahanglan ko na kay trabahoon na lang yung tarong na ako'y naadri ang sa akong nagtabang sa among balayron. Malipay ko magstorya sila kay trabahoon na magaling, trabahoon na natog tarong. Malipay makadunggo nga na, dili nang ato raning hinahinayon, ato raning shortcuton, like isulti niya, kani imong pultahan pastor, gi-shortcut raman ni. Igo ra ni pintal dritso, why primer mo nang dali kay mga paksi. Kubitaw, mo nang mugasto noon tagdako kay mga mediocre mentality ang motrabaho. Basta na lang matrabaho, bahala nagdili sakto. Kanang ina na ang mga pangunaw na igsuon, dili na iyaha sa Dios. Ingon ang Ginoo no sa iyang Biblia, how excellent is thy name, O Lord. Grabe pinakahingpit bisan imong ngalan pa lamang Ginoong Dios. And dili siya ingon nga basta lang ngalan apan pinakahingpit, pinakamaayo ang iyang ngalan. So if you're going to be a child of God, kung mahimo jud kang anak sa Ginoo nga makapakita sa kahayag sa Dios,
imong usbon ang imong una-una nga ang imong trabaho dili na ingon-ingon, dili lang basta lang. Imong trabaho, imong paningkamutan nga pinaka maayo. Kung nagtrabaho ka sa kumpanya, himua nga ang kumpanya nimo mangita gyud nimo kay lahi ra gyud kang mo trabaho. Dili pwede nga usara ka sa kadaghanan nga kung magtangtang sila sa mga tangtangon, una ka sa listahan. Kasi atong tangtangon, kani mga tapulan una na. Pero kung ikaw ang una-unaong tangtangon niya nakita, kung ato ng tangtangon, piang yun ta, kay grabe ra ba ang iyang contribution. Ing ana unta atong una-una. You have to make up your mind and make a decision that you will not be part of the many. Dili ka apil sa kadaghanan, pinasahig yung ka, kay naag yung kay bililhon nga mahatag nganha sa imong gitrabahuan. Kabalo ba kay igsoon ng mga tao, mupakpak man nimo kung maayo kag trabaho. Pero tungod sa atong gitawag nga mediocre mentality, kana bitawng bahala na, basta makahatag lang, bisag way agi, way ayo ang agi mo pakpak. Wa pagali agi mo pakpak na. Munang gidawat nato ang ginaiya nga dili hingpit, dili sakto, dili iyahas Ginoo. Atog yung paningkamutan nga mabuhat mahatag ang pinaka. Nagsige mi kuno kayo sa may nato paghatag nga mura siya magamit yun ang atong relief goods. Na ini suggest, Pastor, palitan na lang natog baldi kay kinanglanon man sa baldi sa kutakot ron. So instead nga sako ang among butangan o plastic bag madali ra makisi, ipalit mig mga balde nga naitakob mo ay gibutangan. Ang unsay gikalipay sa mga mama nga nidawat, hay salamat na mi balde. Wa na gunaw sa isod. So ikaw ang muhuna-huna unsaon nimo pagpahimutang ang imong kalihukan. Mo decide yung ka, usara ba kas kadaghanan o ikaw ang pinaka-importante anang kumpanyaha tungod kay nakakuha ka o gitawag nato nga mastery sa imong trabaho. You have made yourself so valuable and you have known so well what you needed to do. Tinuod na ay daghang laing taong makabuhat ana pero lahi ra gyud ka. Natay usa karon ka diri sa Cebu naapod lain sa Lapu-Lapu, lami gyud sila mulbuhat og cake. Kaning atong estudyante nga mga pamilya man sila magluluto, kami pamilya man may magkakaon, sila magluluto sila. Ang iyang company gingalan niya Dowa. Naghatag siya cake nga mango. Ako kaon ko bisag unsa nga cake, kung ganahan ako pero dili ko mangita. Pero pagkita na ko sa iyang cake, itsura pa lang lami na kanon. Pagkaon lamihot doon. These are things ba nga imong makita nga nganong mobalik ang tao kay pinasahi ang iyang presentation o lasa. Now, if you're going to have a client returning, it's because they have experienced a well executed kind of a business transaction. So kinahanglan maabta nato ang pinakahingpit nga atong kaalam anang dapita. We don't need to know everything. Di man kinahanglan kay bawtas tanan. Ang importante lang nga makabalo ka sa pinakahingpit kung asa ka gigasahan sa Ginoo. Kung panday ka, pinakamaayo kang panday, pulido gyud nga trabaho. Dili nang pagtukod nimo madiretso na lang ka kay ang lansa gibutang 1/4 unya 2x4 ang gigamit. Kay way laing lansang nakita so kali ang gigamit. Kanang bisag moagi pa ng tarak-tarak, moagi pa ng tangke digira, di gyud mausab ang imong 2x4. Pwede din na, Pastor, basta naghigda. Ang punto sigsuon, dili ka kuyog sa kadaghanan. Kung gusto kang panalanginan gamiton sa 2022, kinahanglan pinakamaayo ka nga alagad anang kumpanyaha. Ikaduha, bahin aning you need to be exceptionally valuable. You need to be competent. Kinahanglanon masabtan nimo no, masaligan ka sa imong gitrabahuan. Kung gi-expect sila nga imo nang mahuman og ing-ani nga paghuman, imo nang mahatag. Dili pwedeng ka tubero ko pero grabe ang imong mga tubo ana nga pwede ra man diretso. Ngano man ning-ana na amang guy bukol nilikay ko. Yon man diretso. Lae man ko kang tsura dito sa ako lang pun dito yok. You've got to make
up your mind that your competency on the area of your where you are called to do is going to be at its best. Ang pinakamaayo nga mabuhat anang dapit kung asa ka gitawag og gihatagan og salig sa mga tao. Ang taong na ay competence, makita nato nga wala gyud siya'y gihatag nga trabaho nga pakyas. He's not going to give a report, a result that is failing. Paningkamutan gyud na niya nga pinakamaayo. Now, unsa may pinakamaayo nga imong buhaton para ka mag-improve karong 2022? Mausab gyud ka unya naa kay gitog na exceptionally valuable produce or a personality in your life? Igsuon mangutana kas mga pangutana. Unsa may paagi sa pagtubo? Unsa may paagi sa paglambo sa tindahan? Unsay paagi sa pagdako sa negosyo? Unsay paagi sa pagpaanindot aning mga butanga? You've got to ask the question, mangutana gyud kay igsuon. Kay ang taong mangutana makakaplag og tubag. Pero ang mga taong gustong tubag nga way pangutana, walay madawat. Kinahanglan magsigi kag pangutana, how do I excel? How do I improve? How do I become more productive? How do I become a better individual producing what I needed to produce? Dili mahimo alagad kas Ginoo pero ang imong produkto alagad sa yawa. Came to steal, to kill, and to destroy. Again, kinahanglan naa kay gitawag nga mastery sa imong gibuhat. Kay bawgi kas liko-liko, dili gyud ka ma-shortcutan, dili ka mailad, kay bawgi kang maugid na. Wa kay sipyat, way sayop, dili na ingon nga mao ni mo na apan imong barugan ang imong baruganan. Ug tanan nga mag-usab padulong niini musultiog. Panultihon 18:1, ang tao nga dili makigugoy-hugoy nagunahuna lamang sa iyang kaugalingon ug musupak sa bisan unsa nga giisip sa uban nga husto. An unfriendly person pursues selfish ends, against all sound judgment starts quarrel. Uban mingon nga pastor, ganahan ko nga musulti ko sa mga hari, musulti ko sa mga negosyo. Maayo man na. Pero if you're going to talk to kings or atong gitawag nga harianon nga mga negosyante, you have to learn to know their language. Di ka pwedeng musturya sa hari, unya anad ka inisturyahan sa mga pineriso. There's a big difference, a big gap in comparison to these individuals. Muna, kinahanglanon tang makakaton, kinahanglan tang maayo nga musulti, atubang, muhatag og maayong resulta, hingpit nga mga resulta, nga dili gyud ta mahimong buhian sa kumpanya. Dili ka basta mapulihan, kay ngano lahi ra gyud ka, pangitaon gyud ka. Pero kung kadaghanan ra kay igsoon, wa na may lain. Ato lang sa ni pauyon-uyonan hantod makakita tag mas maayo, ing-ana ang ilang hunahuna nimo. Ikatulo nga desisyon, una unsay una? Desisyon nga mag-usab. Ikaduha, nga mahimo kang hingpit ug bililhon nga alagad sa tao ug sa Dios. Ikatulo, mo desider kay igsuon nga makakaplag kag atong gitawag nga strategic destiny relationship. Ako ning giusab no tungod kay ang atong gitun-an covenantal relationship man to last week. Kanang di gyud mo biya nimo nga relasyon. Karon ang atong gusto pagpili nimo sa relasyon nga angay nimong duulan. Kabalo ka igsuon, everything multiplies because of relationship. Kung dagang i-order tungkol sa relasyon, kung ma-orderan tungkol sa relasyon, kung wa kay relasyon nila di ka ma-orderan, kung imong giaway mawad ang kag-order, mawad ang kag-kliyente. So, masabtan nimo nga ang imong relasyon mo matter gyud na siya. Muigo gyud na ngadto sa imong produkto o sa imong paglambo sa imong pagkatao o paglambo sa imong negosyo. Ang relasyon has to be intentional. Kung ang discipleship intentional, ang pagpangalag intentional, ing-ana pod ang angay nga buhaton pagabot sa imong relasyon. Because when you relate intentionally, naay daghang epekto. Una, imong pilion ang relasyon nga mag-preserve sa imong value system. But pasabot, ang importante nimo, importante pod sa mga tao nga imong gi-develop ang imong relationship. Nag-spend kan time, ni-invest ka sa imong treasure into making that relationship a very productive one. Pero pilion nimo ang relasyon nga mopalig-on sa imong value system, mopalig-on sa imong tumong, mopalig-on sa imong direksyon.
o kanang relasyon nga muhagit nga mahimo kang maayo nga pagkatao. Ayaw pagkuyog-kuyog anang mga tao nga hubog-hubog ray tumong, lipay-lipay ra diri, kay ngano di man na muhimo nimo nga maayong pagkatao. Muhurot na nagkwarta, mahubog ra ka sakit sa ulo, pag ugma mo lang gihapon. But what you need to do is to choose relationship, mupili kag relasyon nga lig-unon ang imong hunahuna, lig-unon ang imong gi-value, ug lig-unon ang paghingpit, pagsaka, pagtubo, pag-prosper sa imong hunahuna, sa imong kalag-og, sa imong pisikal nga lawasnon. So ang pagpili sa relasyon importante kay mao ni magpasaka sa imong pagkatao. Unya, mauni ang relasyon. And I'm telling you, intentional ni siya igsoon. Dili ni basta lang may tabo. Ikaw gyud mangita og tao. Ikaw gyud makig-istorya sa tao. Hantod sa mahimo mong amigo. Nganong nakig-amigo man kaniya, kay imong makita nga daghang kang makatuna niya og maayo ang iyang pagkatao, maka-impluwensya gyud siya nimo nga matarong kag una-una. Pero ang imong kuyog-kuyugan, mga sayop nga pangunahuna, dili madugay igsoon, mas grabe pa kanila. Muna, kung gusto kang ang panalangin magpaluyo kanimo sa Ginoo, pilion gyud nimo ang relasyon nga imong pagakuyog-kuyugan. Dili porke katrabaho nimo mauna, dili man. Igsoon no, kinahanglan na akay at least for the sake of a discussion no, naa kay 5 ka tawo nga imong gihatagan og pagpasidungog sa imong una-una. Nganong gihatagan man nimo sa nagpagpasidungog? Tungod kay dako sila impluwensya sa imong kinabuhi, tungod kay makasalig kanila, tungod kay naa sila sa panahon nga naa kay panginahanglan, tungod kay naa gyud sila na contribute sa imong pagtubo sa imong pagkatao. Naa kay mga tao nga imong gihatagan og pasidungog, dili pwede nga itrato nimo ang tanang tao parehas. Dili na wa nay kaalam. If you think I will treat anybody like just everybody, you're wrong. But pasabot mo ngadto ka sa mayor, ang trato nimo sa mayor sama lang dito sa janitor, you cannot do that. You've got to put people where they belong. And then when you talk about relationship, himua sila nga imog yung maayong relasyon. Nga naagyud mo ka-vibes, ka-soulmate, nga ilang tawagon nga click gyud mo. Kay ngano, nipili gyud ka nga siya ang usa sa mga mo impluwensya nga imo siyang hatagan og pagpasidungod ug halangdon gyud siya alang kanimo. Akong balik-balikan, ayaw itrato ang tanan nga parehas. Kay way kaalam diha. Ang imong pagtratar sa tao nga nako ag impluwensya sa imong kinabuhi, hatagan gyud na nimong pagpasidungog. Ngay ngano, naa diha nagdagayday ang panalangin nga magpadayon sa imong kinabuhi. Ayaw tanang tao at tanang tao akong gitratog parehas. Well, trato kay anak sila sa Ginoo, kay nanborn again sila, pero dili nimo sila itrato sama sa pagpasidungog nga imong ihatag sa mga taong naagyod na nagpaluyo diha kanimo. Kung tanan nimong amigo pobre, tanan nimong amigo pulahubog, tanan nimong amigo puro mga sugarol, usay mong ugma. Unsa naman ka? Kung ingana tanan ang imong gikuyog-kuyugan, inganang klaseng mga tao, adik ang imong gisigi na lang kuyog-kuyugan. What will happen to you? Una nga imo ng usbon, karong bagong tuig, na atay kahigayunan, magsugod sa saktong baruganan, ato na ng desisyonan. Sabot mo sa imong banag asawa, o ha, bantay taha, kitang duha magtinabangay nga, mausab na gyud ta. Moabot ng silingana, nga dili maayo ang impluwensya, nga salamat ba, pero naami mga lakaw karon nga importante. Pero dili buot pasabot nga dili na nimo sila atimanon. Well, imo gyapon tagdon pero dili parehas sa pagtagad sa mga taong naagi matabang sa imong kausaban. Ug tanan nga naay mga amigong sakto mosulti og si Jesus manggaling naay 72, naay 12, naay 3 hangtod naay 1. He had friends. Mo na gitawag nato last week. Natay gitawag nga outer courts, inner courts, o holy of holies. Naagyo kay mga pinasahi nga mga tao nga you are honoring them because they have influenced your life at the best possible way. And you just honor them. Kung moingon na lang ang Ginoo, I want you to plant a seed. Ingon ang Ginoo, pero wag gisulting tao. Ayaw mo na ABCD pa ka.
Automatic na kung kinsa ng mga tao nga nag-impluwensya nimo sakto, unahon gina nimo kay ngano sila man ang gigamit sa Ginoo sa imong pagtubo. Ang uban sa ato no, ambot lang no, wala gyud tay sakto nga pagpasidungog sa angay natong pasidunggan. Ato nang usbon. The Bible says we honor where we give honor where honor is due. So dili tanang tao parehas. Naagi kay mga tao nga imong gihatagan og pagpasidungod kay dako sila og impluwensya sa pag-usab sa imong kinabuhi. Ingon ng Biblia no sa Proverbs 13:20. Panultihon 13:20, ang kanunayng makig-uban sa mga maalamon mahimo usab nga maalamon. Dili sila maningkamot nga maalamon, pero kay tungod sige sila kuyog sa maalamon, nahimo silang maalamon. So ang pagpili nimo sa imong gikuyog-kuyugan o pagpili nimo sa imong karelasyon kanang sa Tagalog pa nga term sa kinaraan kaututang dila. But pasabot, the person you always talk to whenever you wanted to talk to. Ang problema magud nato igsuon, wala tay ing-ana. Ang unsay may tabo, kung naa kay problema, naa kay kabugaton, mangita kag imong masturyahan, kung kinsa lay naa diha imong istoryahon, mo nang disaster ang resulta. You just don't talk to anybody about anything. There has to be a proper individual or sets of men or women that you run to in order that your brain, your mental aspect continues to get the best out of every circumstance. Di na raman na mahitabo kung atong klaruhon ang atong mga pagpili sa atong mga amigo. So dili ka moingon nga kasi may akong hatagan ha, dili na kaana automatic na siya kaning mga tao nga gigamit sa Ginoo sa mong kinabuhi. Dili na ka magunahon na magampo pa. Walay discernment pa. Usay, I mean, you will still ask. The Lord already spoken. These men that have given you life, guided you, blessed you, make you a better person, they're the men, you know, that the Lord would like you to build intentional relationship, destiny relationship, mga strategic friendship ba? Na yung mga tao nga, wala sila ingon nga abilidad kaayo o resourcefulness, pero grabe, dependable sila kaayo. Makasalig yun ka, manawag ka alas 2, mutungag yun na, ingana sila committed sa imo. Na yung mga tao nga, kay baw ka nga, wala siya daghang kwarta, pero grabe ang friendship. Nakikaila sa LTO, naa. Nakikaila sa Register of Deeds, naa. Kaila kang mayor, kinsa. Mayor sa Bugo, mayor sa Cebu, mayor sa Minglanilla, pili lang. Na ay mga taong ingana, kung amigo na may suon, wadyo kay problemas permit. Ingana na kasimple. Nigamit og padrino. Usa man imong gamiton, padrina. These are favors of God. Mungon ta, di ko mo gamit og mga padrino, di ko ganahan anang palusot. Di man na palusot. The Lord has given you favor and you know somebody, mo nang dali ra kayo imong transaction. Pero kung wa kay kaila, tuwa kas tumoy. Linya, nya pagabuti mo, wanay gasolina. Salamat ko atong pandemya, no, pag-igo sa linyahay, kaila kong AJ. Si AJ na po'y kaila nga gasolinahan nga ilang kuanan. Atong idugang lang pasor ang atong container, sila na lang mo tubil. Kung di ko kailang AJ, mulin niya na po kung perting taasan niya pagkabot. Sorry sir, hurot na sir. Sabta pag-ayo, dili na ingon nga nagunahuna nga nagpalakas ka. Sakto ang imong relasyon. Nakay relasyon pero may matabang nimo, unsa may pulos ana? Ina imong tapad. Murag kaila ko ana. So igsoon, what we really need to do, kaya ba kano, nakanundon ko coming election, daghang mga naas posisyon sa gobyerno, dili na tungod kay competent ning mga tawhana, tungod kay naas sa relasyon sa mga previous. All of this will have an impact over your life. Mauna nga kung naa kay amiguhon, pilia ang tao nga makatabang yun nimo og hingpit sa ngalan ni Jesus.
Nya dinay ko mupili sa di katabang. Alahi po na ministry na nimo para sa mga tawo nang hinahanglan og tabang. Pero kung kinahanglan ka mupili og mga pipila ka tawo nga imong tawagon nga imong pasidunggan, mupili gyud ka nga kaybaw ka nga gi-develop nimo relasyon, padad-an nimo cake, padad-an nimo tubig, kaybaw gyud siya nga naa ka. Intentional. May buntag. Padad-an nimo baboy kung wa kay makaon. Salamat sa Ginoo. You've got to put people where they belong, and you have to build relationship with them intentionally. Instead nga wa kay buhaton, tawagi, Brad, bakante ka, kapita. Sagot na ako, pag yung sagot na ako, sige, asa ta? Dito lang, pag ako doon, nagdakag terms, dakag 3-in-1. Okay naman na. Nya, kumpleto ka sa mga cake, nga, balon ra po din mo, okay naman na. Importante, you spend the time. And everyone said, ingna mo tapat mag-usab na gyud ko. Una sa atong usbon, desisyonan, kausaban, ikaduha. Okay, nga mahimo tang bililhon nga alagad, ikatulo, pagpili sa atong mga relasyon. Destiny is strategic relationship. O ilhig yun, kinsa maning mga tao nga imo gyud angay nga i-develop ang relasyon. Amahan, tudloy kami karong kabuntagon sa among pagpadayon sa pagsabot sa mga butang nga angay namong sabton, tabangi kami nga ang lamdag sa pulong sa Ginoo maoy mo padayag sa tanan nga among pagabuhaton. Salamat o Dios sa imong kamaayo, ikaw man ang waya paglubad sa mga panaad. Gamita ang imong mga anak sa pagpabilin nga matinud-anon, sa pagtuon, pag-usab o paghimaya sa imong ngalan. Sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan musulti og okay, mukuha tag ikasduhang offering kay naatay mga pastor nga namatay 3 ka buok. Usa na anod siya sa bagyong Odette, nakaplagan siya the next day sa hinatilan. Ang ikaduha namatay og normal nga sakit, meaning na ay cancer. Ang ikatulo, first time ni nga naay namatay sa Tacloban, nagpa-adapt ni sila sa Cebu para maapil sa Pasos Death Assistance. 2 years na sila nagsigi og tabang, pero karon pa sila namatyan o karon sila first time manghinay. So tulo ang atong hatagan, sumuhangyo lang ta sa matag usa nga maningkamot ta nga makahatag para sa 3 ka pastor nga nangamatay. Ang usa gyud tungod sa Odette, ang uban panahon na sa ilang pagpauli. Okay? Although katong kang Odette nga namatay kay ang ilang balay na anod sa dagat. Kay coastline man sila. Wa na nakita ang iyang lawas, dayon na ng adlaw, the next day na nagpangitaay na gyud sila, dito nakita ang lawas, wa na gyud. Okay, magamputa sa paghatag sa mga pastor nga namatay. Amahan, tabangi kami nga makapanalangin kami sa 3 ka pastoran. Kung naanad kami hatag sa among silingan, mga nanginahanglan, gamita pud kami sa among mga alagad sa Dios. Lord, tulo kini nga among tabanganan ug ikaw o Dios ang mutagbo kanamo karon taknaa. Gamita ang matag-usa nga muhatag, mahimong panalangin sa pamilyas kapastoran sa ngalan ni Jesus. And everyone said, sige, muhatag ta para inaay envelope, mangita mo, then hatag ta. Pastor Shoni, let's begin to close in prayer. Karong si manahuna, mubalik na ta sa atong D group while Pastor Shoni is coming. Unya, akong papahuwayon ang pastoral staff beginning Wednesday. Kutob na sa Friday. I'll give them 3 days of rest. Kaya ako gyud silang gihangyo nga maningkamot lang para sa relief operation para sa atong Minglanilla ug Lapu-Lapu. Unya, naningkamot po taon sila. So karong week, sugod na balik ang atong aktibidades gawas sa pastoral staff nga mopahulay karong week beginning Wednesday to Friday, balik sila Sabado sa buntag. Unya ang real men mobalik na ta karong Huwebes sa gabi. So mobalik mi ni Arlan pagkagabi ana para sa atong real men. Pastor Shoni. Manindog ta. Ay na-report ma. Kadiyot na-report. Sige, palihog ang report. Ano yung background? Lara, sige, go.
Okay, ma. Go, ma. Mic, please. Microphone. Hello, Mike. Hello, Mike. Hello. Thank you. Giudet na, giudet. Okay, we thank God for agencies or what do you call this? Mga relief agencies nga nitabang nato. We were able to give because of PhilRads, ABCOP. Puso Foundation. Puso Foundation, PCGO Heart. No. PCGO Heart. PCGO and Family. Katong yellow. Helping Hands. Helping Hands. Okay? So these are different agencies nga nagkuhan sila ang relief operation. Unya, ni-connect na to. That's why we were able to give. Okay? Mayo unta, no? Gikan sa PCGO para kita ang panalanginan. Amen? Next time, yan, naman sa PCGO. Dili tanan PCGO, but we have agencies. So, maayo pod nga, dako nga portion from PCGO para kita ang mabless mansan. Amen? Amen. Okay? Lift up your hands towards the Lord. God, these are your people. I speak blessings to your people. Thank you, Lord, as they apply what they have learned. Salamat kayo, Ginoo. Ikaw mag-connect kanila. You're going to bring people who will be destiny helpers to them. And thank you that this week is a blessed week for everyone. Thank you for your protection. Thank you that you bless the works of their hands. Lord, your favor go before them. And Lord, your goodness will always follow them, oh God. I speak good health. I speak prosperity, success, and goodness to your people, oh Father. Thank you, Lord, that you're going to use them to bring more souls into your kingdom. In Jesus' name we pray. Amen. Your success starts on, and every believer is a disciple maker. God bless you. Go and make disciples.